Okay, mayong odto sa tanan ug sa Naminaw dinhi sa Northern Mindanao. Kami mga kabataan nganya karon sa MUGS usa sa designated nga eskwelahan sa PRC para diri paghimoon ang licensure examination for teachers. Kami mga kabataan nga wala gitugutan sa pagkuha sa exam tungod sa kakulangon sa mga requirements sa health protocol. Apan adu naman kami mga dala apan wala lang gyud nila gi-consider. Kami unta nagahangyo nga kami pagatagaan og exam sa gihapon kay daaman sila isolation room din sa MUGS nga kaning kapin sa napulo ka mga examining nga wala nakakuha. Nagahangyo unta sa malumo nga sila pagatagaan og exam kay dili lalim ang ilang nga naagian, ang ilang nga pagpangandam niini unya ma uli lang sa panghitabo nga susama niini. Adu amo usab gipadayag ang amo nga kadismaya sa mga na-hire nga mga nurse dinhi nga nag tan-aw sa mga health certificate, sila dili mga sila mga illegal nga gibutang dinhi nga mga nurse tungod kay wala sila mga ID samtang sila naga-inspect sa mga picture sa mga certificate sa mga exam ni. Kami na dismaya tungod kay sila mga istrikta kaayo kung atong i-comparar sa uban nga eskwelahan matud pa nining uban dinhi nga aduna sila mga kaila nga mao giha susama nga problema dinhi apan sila nakasulod. Pero ang dinhi sa MUGS nga mga nurse wala mo tugot o sila wala kami nila gi-allow nga mo sulod sila dili sila makiangayon dili sama sa uban nga gipasulod. So ang amo lamang pagkadismaya tungod niining tanan among gipadayag nga unta maluoy ang PRC nga kami pagatagaan og exam karong adlawa October 2, 2022 kay kami dili mamauli dinhi diya kami nagahulat gawas sa dinhi sa gate sa MUG. So among panghinaot nga wag kini sila mag hina kami matagaan kay sa sunod tuig mag new curriculum na unya kami ang mga old curriculum pangayuan kami og research certificate para aron kami makakuha otra busa karon among gigrab kini nga opportunity nga unta kami pagatugutan samtang mao kini ang last nga exam para sa old curriculum. Among gihangyo ang regional director sa PRC din sa Cagayan de Oro nga unta matagaan kami og chance kay dili lalim ang among pagpangandam ni ini. Adlaw o gabi naga-internet kami para mag-online review kaya para amo kami gyud kinasingkasing o gasto kaayo kini nga mao nga pagpangandam tungod kay ulahin na kini o katapusan na para sa old curriculum. Busa si PRC sa Region 10 among gihangyo nga siya unta maluoy kanamo dinhi kami ma'am nagpaabot sa gawas sa MUGS. Ang kami magpaabot dinhi hangtod inyo kaming atubangon og istoryahon nga og sab kami labi na gid nga kami matagaan og exam kay lagyo pa ang gigikanan ang uban to sa Morawi sa Surigao na pay mga buros dinhi dili lalim ang naghulat dinhi. Tinuod na nga aduna kitay rules pero at every rules there is an exemption ma'am not nga imo na siya nga makuan naman po mo'y option nga gibutang sa inyo nga website basta dili mo ma suko sa amo ma'am daghang salamat ma'am mayong utong.